Higala igsuon, niya ang pulong sa Ginoo pinaagi sa tao nga misalig og nagtugyan sa tanan nga pagsalig ngadto sa labang makagagahom. Og wala nagsira kanako ngadto sa kamot sa kaaway, ikaw nagbutang sa akong mga tiil diha sa usa ka dakong lawak. Pagbaton og kaluoy nganhi kanako og Ginoo, kay ako anaa sa kasamok, ang akong mata giut-ut sa kasubo ug ang akong kalag ug ang akong tiyan. Kay ang akong kinabuhi na usik pinaagi sa kasubo ug ang akong katuigan sa pagpanghupaw, ang akong kusog nagkakaluya tungod sa akong kadautan ug ang akong mga bukog na ut-ut. Ako usa ka talamayon taliwala sa tanan nakong mga kaaway, apan ilabi na taliwala sa akong mga silingan ug usa ka kahadlok ngadto sa akong mga kaila. Sila nga nakakita kanako sa gawas, mikagyo gikan kanako. Ako gikalimtan ingon sa usa ka patay nga tawo nga wala na hustong pangisip. Ako sama sa usa ka buak nga sudlanan. Kay ako nakadungog sa butang-butang sa daghan, ang kahadlok anaa sa matag kilid, samtang sila na nagsabot bato kanako. Sila naglaraw sa pagkuha sa akong kinabuhi. Apan ako misalig diha kanimo, o Ginoo. Ako miingon, ikaw mao ang akong Dios. Atong mabasa sa Salmo 31 gikan sa 8 ngadto sa 14. Ang tambalang walang katulad. Dramahang mahirap bitawan. A Moment with FG and Jazzy on 88.1 Max FM. Isagad mo na! Kumusta kitang tanan? Ug maayong buntag, mga ka-Max. Pero pahimutang mo, pahimutang dayon mo, palihog. Ug mapasalamaton kay kami in town kaninyo mga igsoon ni Gala nga nag-atang gyud mi, nag-atang gyud mo nining ato ang live radio drama. Dear Max FM. A Moment with FG. And Jazzy. Og unsay sugilanon? Unsay atong i-live drama nga kaagi og sugilanon si kinabuhi, FG? Tubagon sab nako og pangutana ang imong pangutana. Ug mo na akong tubag. Kapugnan ba sa usa ka abusadong tao ang iyang kinaiya nga abusado? Ha? No, dili gyud siya makapugong kay kini iya nang kinaiya. Tungod kay nagtuo manggod siya, hugot kaayo ang iyang pagtuo, Ate Jassy. Mac, naminaw ka? Hugot sab kaayo ang iyang pagtuo nga ang mauni ang kinaiya husto og makatarunganon. Kay kung nakamatngon pa ang tao nga siya abusado, abusado, iyaning putlon iyang kaabusado, ay matarong gid siya. Pero unsa gyud ngan nga abusado? Ang pulong abusado, abusado, sala, dautan, maldito. Mao na unod sa atong sugilanon, higala igsuon, sa kinabuhi sa mga tao kung mga protagonista sa sugilanon nato karong adlaw. Pero mao lagi, kung unsa imong binuhatan, mausab unya ang buhaton diha nimo. Dunay baws. Doon na baws, Ate Jassy. Okay, diha lang ta kutob. Basta mao ka unod sa atong istorya karong adlaw. Unsay title sa maong sugilanon? Catching ning titula. Basin maglibog mo, pero paminawa gid jud maayo kining atong sugilanon aron masabtan nato kining title sa maong sugilanon nga nag-uluhan ang baws sa panimalos. Higala, balikon ako. Welcome dinhi sa atong tulumanon. Tulumanon alang natong tanan. Tungod kay ang matag drama sugilanon nga gisabak nining atong tulumanon. Sama ra nga kita mao'y gihulagway niini. Apan may puno sa pagtulunan. Gihangyo na usab kamo namo nga saw-an nato sa pagpaminaw. Kining drama sugilanon karong adlaw nga nagsaysay kun unsa kaanugon sa gugma kun kini may utlanan. Nia ang drama sugilanon nga atong gialuhan og ang baws sa panimalos. Kita ra daing duha ang manihapon karon, tay? Kita ra duha. Hain man dai si Manohiner. Dili ba off naman siya karong oras, ha? Ay, pag-abot gikan gyud sa presinto, iko lang nag-ilis. Ami lakaw dayon. Wa man gani mananghid kun asa siya paingon. Ay, tay. Badlong-badlonga gud na si Manohiner, tay. Makakita ra ba ko ana niya nga isog kaayo? Dayog paningka og pangasaba sa mga sibilyan. Dili man gud na maayo para niya kay pulis gud na siya, tay. Pirmi na ko ng pahinumduman, uy. Kay makasaksi sa bay ako, nga ngilad yung kay batasan. Nalang gani, mutan-aw niya, bisan di lang tuyo, tuyoon nga makapasiplat niya, masuko, managpa na yun. Anak ka. Ah, Melissa, lahi ato. Aon sa man, tay? Doon na ka may problema sa imong eskwela. Ay, wa man, tay. So far, wa may problema. Balik-balikon gyud nako ni sa pagsulti nimo. College naman ka. Basta nagsabot na ta. Wa naman ko'y income day. Tiguang naman ko. Kung doon naman ganito ay problema, nahibaw ka na kinsa imong duulan, kinsa imong sultihan, ha? Si Manoy ni mo, Hiner. Oo, tay. Nay! Nay pala niyo! Day, Melissa! Tay, nay nanawag. Ano pa? Kudiyot. Oh. Kinsa na? Ah. Bobong, bobong ko na eh. Nay, nay, nay pala niyo. Bobong ko. Be, si, Bong, unsa man? Day, day, Melissa! Unsa man lagi? Nay pulo niyo kani. Sul, sul, sulti, Bong. Unsa imong tuyo? Si Hiner. Si Hiner ba di gyud papugong oy? Oh, ngano naman sab? Tuan na sa iyang gikulata. Unsa? Bida ni si Manoy, tay, oy. Dali at taon to ninyo noy pulo niyo, mamatay gitong gikulata ni Hiner kay di gid siya papugong namo. Amo na kong gilayo, gihalam ming gipangwakli, nangalagpot ko mi kay kusga man dako kong tao, dako kayong plaso. Mudayon bala magpanion siyang armasab kung pugngan siya. Animal gid ning anaka. Tana, tay. Dali, Tana, dali, tay, ato, dali, ato, Melissa, oy. balik ko. Nagtapok ang mga tao, tay. Wala, wala, patay na, patay. Pagi, ami! Pagi, ami! Bagya sila! Bagya, bagya, Pagi, ami! May papagi, oh, may pagi, may pagi, may palihog. Wala, palaw ay pwede taon, ana ba ta? Pagyanan ninyo ay magali! Nana sila sa Polonyo og si Melissa! Ano ay pwede taon? Animal ka. Manoy! Manoy, gusto na! Manoy! Manoy, hindi gusto na! Gusto na yung taon niya! Ah, husto na! Jose, husto na! Husto na ka na! Hiner! Manoy! Patuon na ko, Hiner! Si tatay ni Mone! Husto na na! Ha? Paul, paluway ning animal! Paluway ning animal, ali! Unsa may saaning tao? Ha? Unsa may saaning tao? Ah, tay, pulo niyo ginoo ko? Si Antoy man di ay lagi ni. Isus! Ginoo ni mo, Hiner! Lakip ka ng way buot nga si Antoy imong patsyon sa kulata! Baog yan, agad sa taon. Abusado, kay na. Ngano Ngano ka man taon, Manoy? Hinel? Ngano ka? Ah, wa pa mo moabot. Patay na unta na. Buno kaayo si Antoy, tay. Wa na magtingog. Basta lang, wa pa mo moabot na pulo nyo. Patay na ginasantoy. Uy, kayo. Unsa may saan? Wa ka na gipili! Bisan tao nga kuwang-kuwang og kabuot, imo pang daginuton. Hilom tay! Daginuton ka karon. Mamauli ta sa ato, Hinel. Mamauli ta sa ato! Dali ah! Ngano ka man in town, anak kaka? Magsigi ka lang ingon ani. Doon na may mga buotang mga pulis, pero kung magisgot kog pulis nga grabe ka salbahe sa kamaldito o kaabusado, ikaw na ka na, Hiner. Husto na ko, tay. Husto na, ha? Sige ka man naghihapong tagaw-taw diha. Pila na kahigayon, Hiner. Husto na lagi! Dili na maihap, Hiner. Dili na maihap kung pila ka na ka mga tao nga imong gipangabusaran sa mga tao dinhi sa ato. Nganong di man ko masuko? Gihikap atong kuwang-kuwang ang puan sa akong armas. Usa ka kuwang-kuwang ang mihikap. Unya imo nang patyon sa kulata. Way magbuot nako, day. Kung iya pagkatong naibot sa akong kilid ang akong armas, unya magpatuyang og kablit, ako'y unang mamataytay. Hiner, pulis sab ko kaniadto. Ayaw kalimot ana. Nahibaw ta sa mga pamaagi nga atong subayon kung miila ka sa pagsubay sa hustong pamaagi sa kapulisan. Ay mao bitaw ng gamay na lagkuha nga bugal-bugalan ka bisan pulis ka pa kaniadto. Mao bitaw ng daghang nakaminos nimo kay naghirubra lang ang imong pagkamaayong pulis kaniadto, pero wa ko'y kontra, way nagdumot nako, Hiner. Ah, palinyaha na lang nagdumot. O makikontra nako kay hutdon ako sa patay. Kinsa na? Kinsa na? Pusilong ko lalaputan! Tanawa ka ng anak ka ka! Kinsa na? Maayong, maayong gabi eh. Pagay ako, Hiner. Atong ablihan ang pultahan. Tabi! Maayong gabi. Unsay ato? Maayong gabi eh, sir. Inahan taon ko ni Antoy. Oh, Tay, inahan ko nun ni Antoy, Melissa. nang si ma? Maayong gabi, inang. Di, tabi, tabi mo tay. Tabi mo tay. Hiner! Tabi mo, Melissa. Dito man, palaplin mo. Pawa mo din. Be, pawa argon mo. Manoy! Nakaila ka nako. Si Hiner ko. Nahibaw ko, sir. Mas maayo. Ako'y nagkulata sa imong anak. Unsa man. Reklamo ka? Mukiha ka? Ha? Hiner! Hiner! Ibalik og suksok ka na imong armas! Ibalik, Hiner! Ibalik og sakob ka na imong armas! Ibalik og sakob ang imong armas, Hiner! Nili ko mo reklamo, sir. Labaw ng dili ko mo kiha, sir. Ni ako kay magpatabang ko og palit og tambal sa mga samad sa ulo ni Antoy, sir. Ipaubos na lagi ng imong armas, Hiner! Naghangyo kining imong amahan, ipaubos ka na! Tabi na kung mukiha ka. Lagi. Bibi, pawa di, pawa di. Ay, galis agyan. Ate manana ninyo diha tay. Wa ko'y sapi diri. Animal ni anak ka. Animal ni anak. Tay, Ubali ning inahan ni Antoy, Melissa. Palitaan talang tambal. Di ay kwarta. Salamat kaayo, Sir Polonyo. Tana, tana nang, ubanan ka na ako. Salamat sa tao ni mo, Inday Melissa. Wa ka na lang unta mo kuyog, Day Melissa. Pasagdi lang gud nang. Kay kung magkinaon sa manggani. Dadon lang nato si Antoy sa ospital. Doolo ta sa inyo nang. Oh, nang? Oy, daghamang tao sa among bahay, Day Melissa. Ano man? Eh, dali. Daghan mang tao nang. Mao, maubitaw nga nung naamay mga tao. Nan! Nagsima na! Bobong, nga nung nagtapok man mo din, hibong. Nang, nang, lahos na lang suod dito ng sima. Lahos na lang suod. Nang sima. Nga, nga ano man? Oh, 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 eh, hintaon! Oh, dong! Dong! Dong Anto! Ay, dong! Ay! Dong! Palit na untang tambal, dong! Palit na unta tang tambal, dong! Wala ang akong anak! Wala si Dodong Antoy! Nako! Kalahutay gitaon si Antoy. No ko. Wa gitaon kalahutay si Antoy. Antoy! Ano ka? Bangon diha Kaya palabi na, eh, palabi nang nang ima. Eh. Duyag Antoy oy. Duyag eh. Oh, Melissa. Unya, kumusta man si Antoy? Melissa, ngano ka? Sir Polonio. Gipauban ako, balik din ni sinang to. Iyang tumasa tay. Noy Polonio. Ginoo ko. Ginoo ko, ginoo ko, ginoo ko, ginoo ko, ginoo ko. Tambag na ko nimo, Tomasa. Ikihan ang akong anak. Dili ko mulaban niya. Di ko mo konsenter. Dili ko mo kiha, Sir Polonio. Unsa? Mahadlok ko ni Hiner. Gawas pasab. Patay na si Antoy. Di na mabuhi si Antoy. Gawas pasab. May pa'y pobre naming daan. Lisod ug mahasol na sa mga akong panginabuhi. Nahadlok sab ko. Basin unsaon sa bunya ko ni Hiner. Ang ako lang. Maong ni ako kay maghangyo ko nga tabangi lang taon ko nga mapahimutang na ako patay lawas sa akong anak. Ayaw ka. Ayaw ka hadlok sa akong anak. Ni ako, maoy mo Dili paluyon. lagi ko sir, dili ko sir Polonio, dili ko mukiya sir, dili gyud. Nang. Nang Tomasa, lingkod lang dito, Nang. Kami na'y bahala sa nanambong sa haya sa imong anak. Daghang salamat, Inday Melissa. Ihatag na ko kini mga kape sa mga tao nang ha. Salamat, Inday. Kape mo diha, init pa. Eh, salamat kayo. Kape, oh. Sa pagkabutan. Napay tinapay, oh. Gawas mga buutan, gwapa po. Oh, ay, salamat kayo, day. Karon pa ko makakita aning tawana. Kinsa ka ani siya? Mayong gabi, sir. Sir? Mayong gabi, eh. Naay kape, sir, oh. Oh. Mayong gabi, isang. Sir, matag ko pa, ni ay kape, init pa. Gusto ka kape, sir? Dili. Ah, ah, kuan, ah, tinapay, ah, mani or biscuits. Unsa may imong gusto, sir? Salamat. Dili ko. Ah. Tabangan ta lang ka. Musugot ka. Sige, sige, salamat ha. Wa man kong kaila ng laki, Hamil. Tungha mo lang na siya. Ug kalit. Aw basing nakaila lang siya ni Antoy. Nya, mibilar kay katapusan mo rong gabi sa hayaan ni Antoy. Karon pasab ko makakita niya, Bong. Hilumon siya. Pero maayo og batasan. Iya kong gitabangan sa pagresiber sa mga mibilar kaniya. Og nagkaila na mi. Aw, kailan day mo? Ah, pinagugwa. Nangutana lang ko nimo kung nakaila ka ba niya. Arula ng iyangan. Ay, wa kay daog sa opel de man. Kapi, kapi una boy oh. Kite malas man ko karon kayo na. Ikaw istorya ra man ka sa dakong ay. Mel, kining Mel, ikalaw mga gabi isa. Bitaw. Biitanon! Oh, niya, niya. Sinir na. Ya, sinir. Oh, Ni anay imong mangguang Mel, oh. Agoy, mi ok-ok ba ya, in taon dayon ng... Melissa! Dali ra. unya na ko mo pauli Manoy. Kinsa man ni siya? Kinsa ni lakiha? Kini ba? Kini lakiha? Kinsa ni? Kinsa ni lakiha? Ha? Melissa? Akong amigo, si Roland. Grabe kang mututok na ko, ha? Roland? Sorry sir. Wa na ko tuyo ah. Diha ko na, Mel. Kape mo diha noy, na. Eh, kape. Daig tinanawan nako. Kinsa nga na to? Melissa, Roland. Roland Manoy. taga diin. Oh, ako may baw. Karon pa ko makakita niya. Magmatngon ka, Dili ka magpatuyang, Basig kinsa tong tuwa na. Kapi mo diha Noy, nang. Ding! Pawa ding, be. Ako'y lingkod diha. Lami duwag madyong. Be, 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 pawa ko'y panapin ko. Ah, kape mo diha palihog nang. Ah, day. Dili, dili oh. Kani kani oh. Biscuits oh. Kaabusado na lang jud ning maguang. Ah. Bye, Elaine. Bye, bye, Mel. Love you, ha. Sige, ingat. Melissa, Oh, pauli ka na? Roland? Naibaw ka nga ni ako din ni mag-eskwela? Nagpangutan na lang. Usbon ako pauli ka na? Bakride na lang nako. Naamang ko'y motor ko da. Oh, Kana? Oh, anhi na lang ko manaog. Maglakaw na lang ko padung sa amo. Basin unyag magkitaan ka ni Manoy Hiner. Salamat kaayo, Roland. Amping Melissa ha. Ang nako. Ikaw, Sab. Amping, Sab, Roland. Bye. Buotan gyud si Roland. Ni ay Chip. Akong parahon. Melissa! Oh. Roland? Pauli ka na. Dali. Ihatod ka na sab nako. Ah, abi na kog dili ka mo ani. Ha? Aw, kuan, musakay na unta kog jeep. Kining Tara. Ah, kadiyot ugma sa buntag magpaabot ko nimo sa imong kanaugan ha. Ug inig kahapon pareha sa arong oras ha. Huwaton ka nako dinhi. Magpaabot ko kung kano sa ka mo off sa imong eskwela, sa imong klase. Melissa, musugot ka nga ako'y muhatod ug kuha nimo dinhi. Musugot man. Pero, nga naman, Roland? Nganong imo man kanang buhaton? Kuan lang. Mabalaka lang ko nimo. May dautan niyang mahitabo nimo. Nga naman, Roland? Nganong concern ka man ako? Sultihi ko sa tinuod. Melissa, Gusto sab na akong muuban nimo dinhi, Roland. Melissa, Roland? Melissa. Melissa. There's a father Melissa. Roland. Dili ko sayon nga pagkababae. Kaya ako man dayong gihatag nimo ang akong kaugalingon. Mahal ka lang nako kaayo, Roland. Mao gihatag nako nimo ang akong tanan. Ug ayaw ko pasagdi. Sa una pa natong panagkita, nganong lisod ka mang karon? Tungod kay lawom ko kaayong maghinuktok. Murabag naa ka pirming gihuna-huna. Unya mo kisdom lang ang imong naong ug mangagot ka. Kana, magsige ka sab og pangupaw. Ngano ka man, Roland? Sultihi ko. Naa kay problema. I love you, Melissa. Ngano lagi ka? Basta, mahal ka sab kayo nako. Ayaw ka nagkalimti. Ha? Roland. Roland. Kadagan na nato kinibuhata, Roland. Basin pulaan ka na nako. Dili, dili. Dili ka na mahitabo. Huwag kayo kalimot. Bisan unsa pa'y mahitabo. Bisan unsa pa'y mahitabo, Roland. Mahalon gihapon ko nimo. Mahalon og mahalon ko gyud ikaw. Mahalon og mahalon ko gihapon ikaw. Basta dili mausab ang imong pagmahal nako. Way pagkausap. Adlaw-adlaw. Misamot kada ko ang akong gugma diha mo. Pero nganong Ayun ang pangutana. Basta mahal ta kayo ka. Og madi ay, ayaw ko kuha sa school. Si Manuhinir ang mukuha nako. Birthday niya ugma. Ikuyog ko niya panihapon. Oh, naanasag ka. Kalaon ba nimo gihuna-huna, Roland? Ngano ka? Oy, gilaya na ako manghod og pagpaabot. Gilaay mo lang. Dugaya ni mo, oy. Tana, tana. Sa man taxi o jeep, taxi lang para tag taxi. Oh. Hoy! Yama ka! Manoy! Ah, tabi! Palayo! Palayo, Melissa! Ay, Roland! Ayaw! Roland! Manoy! Dali, dali! Kuyog! Kuyog na ko, Melissa! Roland! Dali! Kuyog na ko! Dali! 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 Ayaw! Dali! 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 Nganong imo man kadtong gibuhat, Roland? Ngano man? Karon, isulti ko na nimo ang tinuod. Ug imo na mahibaw-an nga nang gipatay ko ang imong maguang. Una na iyang atraso nako. Gipatay niya ang akong amahan. Unsa? Iya kining gipatay didto sa usa ka tabo sa bukid. Gamay pa kong bata atong panahona. Ug ang labing sakit, lakip ang akong igsuon sa gawas nga usa ka kuwang-kuwang og kabuot. Si Antoy? Oh, si Antoy. Iya pag yung gidaginot. Iya pag yung gipatay. Mahimong mupauli ka sa inyo, Melissa. Mubalik sab ko sa bukid. Bisan naglibog og maayo nga akong hunahuna. Apan atong isaad. Bisan unsay mahitabo dili og dili mausab ang pagbati nato sa usag usa. Si Manohiner. Grabe ka, grabe kaayo ka abusado. Ug nagbayad na siya. Maong mukuyog ko sa imong pagtago-tago, Roland. Mukuyog ko nimo. Hangtod ka na sa aka magtago-tago, Roland. Temporaryo ra ni. Kung malinaw-linaw na, mubalik ta dito sa takurong. Pangayoon ko ikaw sa imong amahan. Magminyaw ta. Ikaduha sab, murag nahilom ang hitabo. Roland, Misaad ka. Dili ka gyud mausab bisan unsa pay mahitabo. Sakit man pero gipanimaslan ko lang ang imong magawang. Sige na, sige na, kalimtan na to na. Gusto na ko magbago sa akong kinabuhi, Melissa. Kung andi ay, ting paniud to na. Magpalit kog atong ipaniud to, ha? Huwag, dinhi ka lang. Oh. Arin ako. Ayaw yung kalimot, ha? Mahal ka gyud kaya nako, Melissa. Mahal ko sab ikaw, Roland. Mahal gyud ka kaya nako. Sige. Adto na ko, ha? Balik tayo na. Roland! Roland, please! Roland! Mahal ko ikaw, Melissa. Oh. Ah! Roland! Ayoko biyahin! Roland! Roland! Si Manoy Hiner, ang akong maguwang. Dugay na daeng hit list sa NPA. Tungod sa grabe kaabusado. Og si Roland, mo'y nangunay pagpatay sa akong maguwang. May nakasulti na ako. Usa ka NPA ang lalaki nga gimahal ko pag-ayo. Usa ka NPA si Roland. Usa ka Sparrow. May plano siyang musurrender sa gobyerno. Apan, gihanting siya sa mga kauban ni Manoy Hiner. Mao kini ang akong kaagi. Salamat sa inyong pagtagad. Melissa. Travel far.